Hello mga bay, manindas ako kay naay mamakyaw karon way laing kundi siya akong birahon. Inday gamay pila usa ka tray nga itlog. Sa kinani ra. Gamay ra kuani kay Nay wings nimo dira. ako ning sapawan. Langga tagayap kog mga tray diyan na. Ito ay ako ning sapawan gato ni talian. Wala na kay 3. Dili okay ra daghay kog tray. Sa manimong 3. Tuwa dito sa uling kaning gamay nga matoy palutsa ba. Gayatag ka ng duha ka buklang. Kuha isa dito lang. Ato itaplak sa ibabaw. Kabuot lang ha. Hinay dira. Daga na diha tanan. Duha na kabuok. Og usapod ka tray kay manay biday. Duha ka buok. Uy inyo usahon na lang nato ni. Oh, sahan na. Amo na lang magbulag dito. Tanawa sa inday atong lula nga video. Oo, akong videohan ng kalula be. Unang ko ang capture kalula. Inya ra ha. Wait, kuha na lang editing banda sa imong kamera. Nana dito ni pilit. Ha? Kamera, ikuha ni mong kamera. Atas kamera. Inday, bukad ako inday be akong ang tray. Okay na. Ay, ang tiyan. Imo asil usapod ka tray, itlog. Daw mo itlog to bay. Nilang arab tong ngompray ka belakang. Oh lagi. Inday, tagay tag straw dito sa sala inday be. Na? Sino wala? Wala des kamera. Oh, bali duha ka tray. Diyos ko Lord ako lista. Sakti ay Sa kay nani tayo. ang hako pa sa mga Sa kasuka, kay may naibiday. ang hako pa sa suber at Guro na niya. Batas ka dito. Dili ra mo pangumpra kaysa mulinya pa mo sa supermarket, mura mo gyapon na. imo giingnan nga anong pangumpra dere kay Ada. Eki, apa sa to kung bag eki talihog inday. Aman ang misis ay bukuan. Unsa ni imo ning i-post na lang ni B or i-send sa akong messenger. Kaya akong i-appeal Oo. para ma-promote pud ta ka. aray Wala oy sino lola oy. Dayon unsa pa sukang pila ka buk sukang? Duha tag sa mo. iwan himong tukhang Duha tag sa mo. Manay. Storya man di ka. Diha na lang ba? Di kaning usa ba kung gamiton. Ah, okay ra? ulo ibo Dili lang ibutang ang itlog. Sanay, masakit siya guys. Dili dito na tong itlog eh. Dili na lang ang suka ba? Baywang niya. Dili gisi ka barog no inumdum ba ko sa mama Diri ang storya man di kap man. Usa pa mga asin na mo oil. Sa man nimo lin. Ha? Sa man nimo. Nakainom-dom pa ka? Wings na. Ano ka luoy ni lola oy. Gapos biyong limot na ko gapos gina ko. Nalimot na siya. Nilak na ko siya sa imo Pero pirmi siya nagtanaw sa iyo ha. Apay mo nang kuanan po si lola. Bahay na. Yung video mga kaagi ni sa una na. Tapos mula winding sa sika. Unsa pa unsay wings? Modest ginawan niya mananghid pa ko sa mga isuon kay nasin sila niyo nga Modest with wings, mga or di na ko dogon no ano ba? pareha na duha wala inundan Unsa may wings ang ingon? baby kinigit baby kinigit na bapis baby Asa man wings? Blue? Nay orange? Ay, nindot ang orange. Kanang dagko nga orange. Wala ka? ako lipay ko na ko dug ano lipay ko kay wala nang kapoy unsa nag-vlog ni Pink raman eh. imo ni bibi Ha? imo na Pink, di ka mga ipumok man sa ni. Ilan na? kasi lang ikaw na bay live bay Ilan na? Oh, ako. Kani. Sunod Pila palit niyo sa kuan Pwede ra ko size. magkuan. Size ang sure sa dik mahal na ba yung wings ra ba Ha? size City. sitin na naman mahal na Yak hibaw kasi ang kuan ta tagay sa imong suwati sa imong kuan Facebook. Ang giad na dai nimo. Ito ra bagong nga buhay isda Char color. Pila? Tamarong bulburon. 21 Isda, tamarong, budburong, isda. Maura? Lahi na. Lahi ka diri. Kamura duha. Kamura duha tong ngani.
Ha? Umura Lahi gato. man na ako. Amoy lahi. Lahi na iyaha, lahi ko. Kuha ko sa upuan itlog. Sukaw itlog ra imo. Tubig mo ba na? Sukaw itlog ra. Unsa pa wala na? Tara dang. Tara dang ang kani oh. Tara siya Oh, dang. katong Chichirya, chichirya, sana. tubig, tulo. Tulo ka tubig. Ako rin bayas tulo ka tubig day. Mm. Mantika day, di ka mapalit. 20 ra. Barato ra naman dito. Nya kung ibabay na ako. Kahit sa kung mantika. Ilang ka buo? Ilan na? 20, 100. 5 ka putos. Tagay kog silupin puti lang gabi. Please. Asa to imong tubig Duka ay? gid ko katugon ko. Ato na butang nga karton ato Ko sa bangko ay gahat. Tara dang. Siya dang. Maadto ko sa Ang bangko. bag nakaali. Daghan ka ng pares bangko. Ang bag nakaali. Lamas ako may lamas dito. Dami na tayong Nindot pa jud og bag. Ang bag. Ako na na yung bag. Ang bag daw. sa ulta na lang Yes, ka day, ulta. ha? Yo sa ulta kanang kwan. Ang bag nag-atang. Ha? Ay sorry. Sorry my love. Oy, 5 ka 1/4. Inya itlog 2 ka tray. Wings. Nagid ba? Mm. Pag sibog kuan di battery kay ano. Grabe. Unsa pa man oy? Bugas. Asa pa inyo ha? Naon sa man pag bit-bit layo kay dito maglakaw kami. Mula ka ba di? Oh, loo. Di uy, hapit diri. Agi Ay, ini. drop na lang. Oh, agi ini kay Drop akong na lang, ibutang diha. Naam ko'y bugas sa kasako. Oh. Toyo. Toyo na lang, toyo kay wa ko'y toyo sa balay. Silver Swan. Toyo Oh. dai silver by dai. Silver Sus, gagmay Swan na na dagko. toyo. Ay wala. Gagmay ang suka ni dagko. Wa ako. Ah sige. Duwa-duwaan na lang. Di ka pa ng suka. Oh, Ako ba ilain? diri imo ang Silver gawas. Swan. Ngumpra sa Di ba shopping ipo sa. lang na do. Ah. Pagbayad ah. Para tibo na lang. Ang bag sa Mang panig duha ay muli. Oh, duha. 30 itlog. Inya Ana mo suka. ka pansit kanton. 2 ka tuyo. Pila day ka ng biplop ay biplop. Why dagko nga biplop? Suka usa ka dako. Wa kay dagko nga biplop. Wala gagmay. Og alcohol. Alcohol na ko'y nagpalit ko sa Ako kagalon. 5 ra kung patong ana. Nagpalit ko Murag sa ka, mga kagalon na alcohol. Yes, sinta 5. Sakto na ay nakoy Ang 5. anak. Pindahan mo wala ko. Ayun. Pindahan mo mama. Sakto imo nga dai suka mo. So diha dang wala ito. Kanila imo inday. Itlog, toyo, suka, o sukhang. Ora? 7. Wala ko halin. Frank ka ba ko kaya din ko sa tumbag. Tumbag ba pero mas pasay na ID card, SIM card. Yeah. Nakaayo gana ni. 321 imo inday. SIM card. Kana iya ha kay original card na iya. 321. Pila ko ah. Pwede ra 325. Dali Aling mo. kring yung dirahan eh. Nya si Manay Biday. Kada kuwas akong sus Ginoo. O bakit kita bayad sa YouTube bay? Ano na ba na mo gasto man sa ka usa ka makaginansya. Nya Ano mo kay sus inindot na. suka. Oh, labo na kana kabuton. Gusto na gani kabuton, gusto na gani babagan. Wings. Alisod na kay na Ano siya. si Sharing? May bakuha ko, wala magatumo. Mora wa na kay tan-aw lingi-lingi apa manay di ka magsutangho, di ka magudong. Nana ako'y pundo dito. Hindi ka magkape-kupiko. Mga magic sarap ginisa. Bagura ko Nana noodles. Unsa pa? Bago mo manggol ni mo naggrocery. Bago mo Ang nag-grocery. itlog mo kuan tayo. Ako wala ko sa itlog kay ngano. Kuan kanang wala ko pangumpra sa itlog kay sa merkado mo ko Ako, merkado sa mga itlog. Na linya pa mo dito. Ari na ko Tugo dire. bit-bit. Unsa pa? Bugas usa ka sako. Sako. Ay na lang ng bugas. Seryoso ko. Oh. Unsa pa to imo nakuha? Si Chiria na ko, si Chiria. Oh, kana. Fish Asaan ni? cracker. Fish Ay, ano to? cracker. Oh, tubig. Tulo. Ana. Tulo ka tubig. Yung tubig usa oy. Okay na na ang tulo ka tubig. Tubig. Mm.
iyahar tong usa ka tubig kay mo man ang 1,000 nga gasolina. Kaya tingnan siguro. Oh, gira na ko. Wala na. Ayaw na na. Fish cracker dayon. Ang Umba na nga imuha, di, umba na. ayaw na lang. Apel na lang na iya. Ay, kamukha mo mantika niya. Pero sa isda ba, lainan ako mantika, olive oil, gamitin sa ban, lainan ko. Lainan dito kong lamig. Isa french fries, lainan niya, mahal, budyo kayo. Kasi kung ito na. Ako magamit ko olive oil. Gagmayon. Lagi na ako gamit. Pero sa Italian na ako parang ganito ng olive. Iya, Oy, kwarta ayog lupad. Para na ni sa Para na to sa iya. Kung mag-french fries. Mag-french fries siya. Pero huwag ka mantika, baby. Bye. Oh, pila lang mga anak ha, sandali lang ha. Busy ang Napila kay busy. tindera. Busy kay ko, namakyaw sila, my God. Itlog. 9 Plus suka. tuyo. Ano, Plus. bunga kong tubig. Pila yan tuyo, duha pod. Dungag og tubig usa day. Duha ka tuyo gagmay. Duha lang ba? Wala dahil ko niyo apili. Wala Tubig suka. ba? Daghan ko direct mga papel, mga basura. Mana beda sa resibo is mana beda dunya. Mga resibo na lang. Resibo na. Pag human, wala na dahil. Wala taga Amerika naman. Kapuya sa Pilipinas. Kwarta siguro suk. Asa ka nagtrabaho sa una? Sa kuan Santa Monica, California. Kuan sales. California, dahil. Pero dayon ibalhin sa Texas atong Mahal ka. 13. Texas, may akong sister. Ibalhin sa Texas kay atong Unsa pa wala na? Og Wala to. What part of Ano Texas sito? guys? Ano naman sito? Sa situ? Sito. Yes, Ay, we have dili, situ, situ. oy. Situ. Citri ra. Ayan, ayaw na na ay. Tubig ra ko, dugangan akong tubig kay gihaw ko. Oh, sige. Ako Oh, buwan. Tubig pa. Diyan ka dito. Duha. Duha ah. Mainom pa kaday. Mainom ta dahang tubig kay kuan ba yaron. Ya mag-ihi Oh, yung tubig pa kaday. Ganahan man ko mainom tubig kay parang dili ta marag gulain na. Pero kung kayo ka mag-drive, gabnaog ka. Ato ka sa McDonald's. Wala na puno. Kana lang. tubig. 5:31. Duha ka tubig. Oh, pila na. Nya kang inday kay 3. Anong puro suwan ang tumoy? May lucky number niya. Kasi na 5, na 3, na 2, na 1 lucky number for today. And then unsa imo mami? Kana akong kuan mantika. Pila ka buhok pulo? Duha. Wato ng bangko. Ikaw na kong card, pero mo. Ngayon ikaw na card. Nabito mo ito ng bangko mo. Kung ko sinsiyo din mo. Oy, wa na. Nana si pulang puti. Yeah, black puti. Dress. Gapay mo naman. Cute Oy, magpa-picture sa tabi. Oh, dito sa gawas kay Inday gamay, mga black. tarpaulin. Hindi ka nang may dekan, dako. Pariharan na. Bo, pangumpra na og oil kay gipakyaw nila. Hindi dako pod. Doon lang mo kumprahan na rin. At gyapon sa merkado. Merkado. Then Kami now may time muli niya deliver para niya. niya. Wa pa nga kuan mo man mo ari ko. Gay tag paper bag ni Mami Azil Ano din. na ito, umang ka. Ay, dito ra man ka sa balay drop no. Yes, siya. siya. Pero ko nila. Okay mo na. Okay. Kasayon sa kanan day. Gida ni Jan, to sa hospital sila. Ah, si. Kasi si Mal... Bo, at akuta nila ang order diha sa Daplin kay Naro pa ni si kuan tingabil. dili na dili Ah, wa dili ni ko sa tubag. ulian. Uli na lang. Liluan pa bigla ulian. Makita ra na sa Traffic kayo. kuan sa 18. Need siya mga korpio. Ay, Sunod na lang sa sa manay. Manila. Ay, hindi gamay. Atong dito sila sa Mua. Ah. May pa yung Tara, nakita na yung manay biday. Ilabalay. Hiktan. Kami ang importante. Susa. Gay tagigot buk bibok. Oh, pagkuha day. Oh, Higot ay mama, higot, higot. Mabunda kang itlog, higot. buk higot sa itlog. Ay, namakyaw sila. Itlog, ang susuri. Makyaw sila, palit sila ang itlog, duha ka tray. Duha ka sukang. Udang igop. Ang itlog nimo. Saan ka ko rin na? Dari ke bawah tuntut ada. Mangihisag ko diri. Sige, pagkapangihi. Gidugs baya ta. Ana man na basta kuan. Asa man ta? Lagi dugo magud siya. Hoy, tagay lang tag. Pwede day ka maghihap Pwede na dira. na. Mangidos. Okay ra day maghihap. Pwede ra na. Asa tag piso ni. Ayaw, ayaw. Ay, Pila to ka Pero, mo piso man. Alkansi ni. piso ra may ginan siya. Kasi lagi lang sa dos. Ay, pila sukli Mami Asil. Bangi ko. Kubre sa kinsa man. Imuha. Oh, kaya malit na papunta ha. Ang hinaan. Minus Ikaw pa may kasama. 460 minus
Wala, laki na 69 naman. Hindi pag luto rin. Taya yung luto ba luto? Oo, bitaw no. Daghan kayo mapalit diri ba kay. Daghan kayo Uy, mabalay biyaw na, diri. uy, di na pwede ko kay... Wala na karoon, wala na. Wa kay register, ana. Register Pilay ba? pa pilay magpakuan ng luto magpa Amot lang kay kana sila diha na eh. pila na. Wala malimtan itaw na akong kuan. Imong tubig ka kisa ng tubig. Palit siya akong tubig duha imo na tong gibayaran. Oh, Bugangan ako duha. oh. Oh. 1, 2, 3, 400. Diha na lang na. Ayo, uy, buin. Yeah, di. Negosyo is negosyo. Sukli is sukli. Iba ang gift. Oh, di lagani. Tapos na ang gift. Tapos ka na di ay. Kwarta daw ko kwarta beli. Ayaw lagi. Ha? Ini dia kwarta siguro ini beli. Balibad man siya. Ang kwarta mo abot karong pizza 23. Excited gyud para nimo. Ikabaw ni Lupad. Ah, may bawas sa taon mo. Pili nang kay excited sige kapil digo. Basta mo na siya, mga 1.5 siguro. Para diha lang ka prepare ba ako para sa mo. Ayaw lagi mami. Ayaw lagi mami. Uy, lain kay na siya ba kay? Diha lang lagi. Dili ayo uy. Ang prepare is prepare jud na siya basta na bisito. Lahi na siya. Ko aso tuloy kanigos. Negosyo. Sige na, lain kay ni siya uy. Sige. Diha lang na. Diha na lang sunod. Tanawal gid bayhan ani oh. Thank sa pagkuan Kundi pa bi. Thank you manay. Manay uy ko abi. Ana sana dira. Sige. Salamat Diyos ko of the chins kay bahong anso. Giyan gyud ka paintay ka. Oo, nara ko mga asin ay. Asin kong ihi. Oh. Nana gyud ba? Oo, kaya na binay asin tong ihi. Alagang acid lagi uric acid. Mauna siya, pagka-uga ka nila, binagmatan, uga ni mo duha kadlaw, di malabay. lang kuan na siya diri sa tindahan. Thank you, umo sila siya. Thank you, mami. Diyos ko. Ingani ka ha, ingani ka Lagi lagi mo ko play yung tindahan. Tama ni sa tindahan. Ang cute sa kayo, mangumprat mo sila ha. Kita Wala betul sa ka. butang, Kita na may mangumprat sila ha. Kita betul istorya to. Lagon di kayo kay tabangan kag-arrange ha. Thank you. Salamat. Oh, Salamat sa ma. kayo. Sorte na rin. Pagpasok kong tubig kay giho ko. Oo. Ang akong kuan malimtan. Imsel po niya ba? Kani kinsa man yung mga tubig lagi. Thank you kaayo. Keep the chins kay baudong anso ang kuans. Chins. Yeah, imo sulo na kwarta di mo pwede ibutang sa Wala salon. ko iranula pa mo siya kan sa Ingon bitaw ko nimo pangihi daan. Bawal daw magsukli ka kung nasa bintana. Yes. Nani, bawal nani. Dili ka ng bintana gid sa balay. Nya, imo jud yung bintana. Nya, ayaw jud pa sinsilyo o fresh day. Kasi hindi ata. Bye guys. Ay, ayaw sa kayo. Ang ka nag-open ko. Hello, thank you kayo. Manay biday. Salamat sa Mabuday jud ni nako siya. Salamat sa pag-prepare sa amo Inday Gabgab ha sa paniunto sa mukbang nato diri. Welcome. Balik-balik unya mo ha. Salamat kayo. Nya maulaw masabtag mo balik mo dako kay gaso nya mo keep the change pa. Sa mood na mura mong nilinya na sa supermarket. Oh, thank you kayo. Mi amigos, pinamos. Gwapo kay si Inday gamay no. Si Inday gamay raw. Wa mo ilabot, wa mo ilabot duha. Utan siguro kasi sa imong Buutan. kanina. Utan kay si Inday gamay. Mami taong kami Buutan. magkabayad. Buutan matulog. Suko siya. Mana, suko na siya ato. Nya ya kay Medyo dai ko tingog. i-message nimo sa akong mama kay parang Oh, sige, misis ako lula. Mag-selfie ta dis gawas kay pang kuan pang akong cellphone. pang thumbnail. Bye! Thank you kaayo sa mga namakyaw. Wala.